Kids, let us all stand and pray. Angel of God. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day, be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Hello mga bata! Maayong adlaw! Kumusta kamo? Ako si Teacher Cecil Dahino o pwede ko niyo tawagon na Teacher Cecil. Ako ang inyuhang magtutudlo karong adlaw. Andam na ba kamo mga bata? Mga bata, ayha kita magsugod na sa tay mga pahinumdom nga angay na tong sundon. Una, maghilom. Ikaduha, maminaw. Ikatulo, ipataas ang kamot kung naipangutana kang mama. Ikaupat, maminaw kang teacher ug mulantaw sa video og tarong. Ang tanang bata nga maminaw kang teacher, tagaan og star! Yay! Ang atong leksyon karong adlaw may tungod sa numero usa padulong sa 10 or numbers from 1 to 10. Mao kini ang mga nagkalain-lain nga numero gikan sa usa padulong sa 10. Let's start counting. Usa o 1, duha o 2, tulo o 3, upat o 4, lima o 5, unom o 6, pito o 7, walo o 8, siyam o 9, napulo o 10. Karon aduna ko'y nagkalain-lain nga mga hulagway nga ipakita ato kini ihapon kung pila kini kabuok. Are you ready? Unsa nga picture ang inyohang nakita? Sakto, ribbon. Atong ihapon kung pila kabuok ang ribbon. Usa o 1. Usa ka ribbon. Unsa ang inyohang nakita? Sakto, bear. Ihapon na to kung pila kabuok bear ang atong nakita. Usa, duha. Usa, duha. Duha ka bear ang atong nakita. Unsa man kini? Very good! Mga langgam. Atong ihapon og pila ka langgam ang inyong nakita. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Naay tulo ka langgam nga atong nakita o 3 ka birds. Ihapon nato og pila ka buok ang nakita nato nga picture. Usa, duha, tulo, upat. Sakto na ay upat ka hulagway. Unsa man ang atong nakita? Sakto, rosas. Atong ihapon og pila ka rosas ang atong nakita. Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima ka rosas ang atong nakita. Unsa sad kani nga hulagway ang inyong nakita? Sakto, bola. Atong ihapon kung pila ka bola ang atong nakita. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Ana ay unom ka bola. Mga bata, unsa ang inyong nakita? Sakto,
Atong ihapon ang inyong nakita. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Anaay pito ka mga hulagway. Unsa sad kani nga hulagway? Very good! Nakakita kita o mga puppies. Atong ihapon kung pila ka puppies ang inyuhang nakita. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Adunay 8 ka puppies. Unsa man kani nga hulagway? Correct! Mga kalo. Atong ihapon ang mga kalo. Are you ready? Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Adunay siyam ka mga kalo. Kaila ba kamo ni ine? Unsa man nga hulagway? Sakto! Ribbons. Atong ihapon ang mga ribbons. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Adunay napulo ka mga ribbon o laso. Mga bata, sa ato ang mga nakita nga mga hulagway, pila ka buok laso ang atong nakita? Sakto, usa. Pila ka buok bear ang atong nakita? Very good, na ay duha. Pila ka buok birds? Tulo ka buok birds atong nakita. Pila ka buok toys atong nakita? Upat, very good. Pila ka rosas ang atong nakita? Very good, na ay 5 ka rosas. Pila ka bola ang atong nakita? Correct, na ay 6 ka bola. Pila ka ducklings ang atong nakita? Sakto, 7. Pila ka mga puppies ang atong nakita? Very good, adunay 8. Pila ka kalo ang atong nakita? Sakto, adunay 9 ka kalo. Pila ka laso ang atong nakita? Very good, adunay 10 ka laso. Mga bata, basahon nato ang mga pangalan kada numero. Are you ready? Usa o 1, duha o 2, tulo o 3, upat o 4, 5 o 5, 6 o 6, 7 o 7, 8 o 8, 9 o 9, 10 o 10. Mga bata, gamit ang cellphone ni mama, mag-video record si mama kung ang bata makabalo ba ani nga mga number.
Good luck, kids! Mga bata, dinhi na lang kita kutob sa atuang leksyon karong adlaw. Unta, daghan kamo og nakatunan ug nahibal-an. Sa sunod na pud natong pagkita-kita mga bata. Amping kamo kanunay. Bye-bye!